Maing buntag ka na itong tanan. Maing buntag. Maing buntag ka na itong tanan. It's good. It's good to be in the house of the Lord. Amen. Amen. Amon, atong tagaan, ugusog na palakpak si Lord. Palakpak sa atong pagpasalamat para kay Lord. Come on. Thank you, Lord. Palakpak para sa atong pagdaig. Pagsimba para kay Lord. Come on. Palakpak na may halong sigawan para kay Lord. And let's shout hallelujah. Let's shout hallelujah. Amen. Amen and amen. We give you praise, Jesus. We give you praise. Oh, Holy Spirit, we welcome you. Oh, Holy Spirit, we welcome you in this place. Fill every corner of this place, Lord, with your power, with your move, with your touch, oh God. Consume us with your presence. Consume us with your fire. As we welcome you, Holy Spirit. As we open our hearts before you, God. Continue to touch our hearts, Lord. As we open our hearts before you, God. Continue to touch every heart in this place. Oh, Holy Spirit. We believe you are here with us, working in a very special way. Because we believe, Lord, kung asa imo ang presensya, Ginoo, kami makasinati ug tinuod nga kalipay, Ginoo. Amen. Kung asa ang imuhang presensya, O Diyos, kami makasinati o katagbawan, Ginoo. Kung asa ang imuhang presensya, O Diyos, kami makasinati o tinuod nga kalipay, Ginoo. Ningon kasi imuhang pulong, Lord, kung kami mangita kanimo, Ginoo, you will not hide your face upon us, O Lord. You will demonstrate your power in this place, Holy Spirit. Thank you, Lord. We believe in you, Jesus. We believe in you, Lord. Hearing your presence.
and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Of joy, every fear, suddenly wiped away. Here in your presence, all of my gains now fade away. Every found in your arms, oh God, found in your hands. Yes, Lord, we continue to come before your presence, Lord. This is the very prayer of our hearts today, Jesus. Here in your presence, all of our gains, Lord, all of my gains now fade away. Heaven is trembling in all of your wonder. Yeah, yeah. The kings and the kingdoms are standing amazed. Here in your presence, we are presence, Lord, here in your presence, Lord, we can find peace, oh Jesus, oh, we believe in you, we believe in you, we believe in you, we believe in your presence, oh Jesus, you are wonderful. You are beautiful, you are glorious, God. You are wonderful. Matchless in every way, wonderful.
raise our hands together. Hearing your presence. Atong ipataas ang kamot diha sa langit. As we continue worshiping the Lord in this place.
thank you for the freedom, Jesus. You set me free, and now I see the light that shines into darkness. You set me free, and now I see the light of the world. Come on, make it louder. You set me free, and now I see the light that shines into darkness. You set me free, and now I see the light of the world. I will worship you, no matter what I'm going through. Thank you, Jesus. God who save us. You are Jesus. You, Jesus, saves us. Amen. And give us freedom. Amen. Thank you, Lord. Lord, pasalamatan ka na mo, Ginoo, sa imong gibuhat, sa matagusan na mo kakinabuhi. Amen. Come on, ato pasalamatan si Lord. Lord, salamat kaayo, Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo, sa kalipay. Salamat, Ginoo, sa kagawasan. Salamat, Ginoo, sa kadaugan. Salamat, Ginoo, sa imong dakong gugma na imong gipasinati sa akong kinabuhi. Come on! Come on, let's give thanksgiving to Jesus! Pasalamatan ka, Ginoo, ang palapak, Ginoo, sa pagpasalamat para lamang kanimo. Palakpak, Ginoo, sa pagdayig para lamang kanimo. Palakpak, Ginoo, sa pagpasalamat, pagpasidungog sa imong ngalan. Palakpak, Ginoo, nga imong balang espiritu na kiguyog sa matag usa kanamo karong takna. Salamat kaayo, Ginoo. Usahay, Ginoo, maglisod mi sa pag-express, Lord, sa amo ang pagpasalamat nira kanimo. Pero the moment, Lord, nga among nasinatian ang pinitik or ang kada pitik, Ginoo, sa among mga kasing-kasing, isa kini sa rason, Ginoo, nga pasalamatan ka sa among mga kinabuhi. Ang kansang pangandoy, Lord, sa uhaw, sa gutom na mo nga kasing-kasing, nga masinatian ka, nga mahusama kanimo, Ginoo, ang among mga kasing-kasing. The very prayers of our hearts, Lord, is to be like you, Jesus. More of you, Lord. More of you, Jesus, in our lives. You came to the world, Lord, to give us life, to give us strength, to give us peace, oh Jesus. And for that, Lord, padayon ka namong kantahan, padayon ka namong sayawan, padayon namong itubuy ang imong ngalan ni ining dapita. Come on, shall we give a mighty clap of praise before the Lord? Kusog nga palakpak para sa atong Ginoo. Palakpak na wala pa nimo nahimo sukad sa imong kinabuhi. Come on! Palakpak sa pagdayig sa atong Ginoo. Palakpak sa atong pag-isa sa buhing ngalan sa atong Diyos. Come on! Come on! We believe and I believe that you can do more than that. Kaya pa nimo. Come on! Kaya pa nimo ihatag ang kusog na palakpak para kay Lord. Kaya pa nimo ihatag ang para kay Lord. Para kanimo Ginoo ang among mga pag-awit ug pagsimba. In Jesus' name. Amen and amen. You came to the world you created.
Change me.
Our hands together as we sing this song. Lord, this is the songs of our hearts, Lord. More of you, Jesus. Make it louder this time. If more of you means less of me, Lord, sa puso ka palakpak para sa iya.
anak ng Ginoo para lamang kanimo. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1, a shout, hallelujah. Broadcast.
guest, welcome. We miss you as well. If you have time, please come and join us any Sunday para at least magkita-kita gyapon ta. Amen. So this time dili na ako tugayon atong i-welcome ang atong vision keeper, Pastor Nick Cordomis, to share with us the word of the Lord. Amen. Gusto gyud nga palakpak para sa atong buhay nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Let us pray, dear Lord. Salamat kayo. Nining lang higayon, gihatag ni mo kanamo, gitugot ni mo kanamo. Kamahimo kami kabahin sa Tigom Karawadlawa. This is a special day because this is your day. This is the day that you have made. And so we rejoice, Lord, gathering together, Lord, for your glory. Lifting up to you our praises, Lord, our songs of praise to you because you are so good. You have done so many great things upon us, Lord. Gihinagbo nimo ang panginahanglan, kanunay nimo gitubag ang among mga pag-ampo, giayo nimo ang among mga balatian, sulbat nimo Ginoo. Bisan ang dagkong mga problema nga ganas magsamo kinabuhi. Mao karong adlaw niya kami maripayon, excited Lord, nga mag-isa sa imong buhing pangalan. Tungod kay alang ka namo, ikaw ang among tanan. Ikaw ang among kusog, ikaw ang among kalibay, ikaw ang among paglaom, ikaw Ginoo ang tanan alang ka namo. Mao nga walay puas Ginoo ang among pagpasalamat kay among giila nga ang tanang butang among nadawatan gikan gayod kanimo. Busa amo kang ipasalamatan bisan ini nga adlaw karon kay nagtuo kami mamuhat na usab ikaw sa pinasay nga paagi sa matag usa na mao kinabuhi. Busa samtang maminaw kami sa imong mga pulong Ginoo tuguti nga among pagtuog o Dios mo sulbong gayod, malig-on gayod, mo masangkapan gayod ang among mga pagtuo o pagsalig kanimo. Aron bisan unsang matang sa mga sitwasyon nga mudasmag sa among kinabuhi, dili kami mawad-an sa paglaom kay diha kanimo naay kasulbaran ang tanan. Busa kalipay namo nga isa kanimo nga mga kasing-kasing bisan ang tanan nga nagsunod ani nga broadcast Ginoo all over the world. Salamat sa ilang mga kinabuhi. Bless them, Lord, and touch them today as you do it to all of us inside this building. So we just ask for your precious blood to come in this place, O Lord God, so that we will enjoy your presence as we listen to your word. All these things you ask and pray in the powerful name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Tanan mo, sing ito, amen. Amen. Hallelujah! Sige, manglingkot ang tanan. Natay mga pipila kabutang at buhaton karong buntaga mo nang dita maglangan, no? Hallelujah! So, welcome sa ito ang first Sunday na pud, no? Sa bulan sa Hunyo. Uy, way labot sunod bulan, Agosto na saan? Paspasagid sa panahon. No? Kanunay na kung ginahandom nga Lord, kung inana kapaspas ang panahon, untay na pud kapaspas ang among paglambo sa among pagpangalagad kanimo. Amen? Hallelujah. So, welcome atong mga viewers sa atong online. Welcome sa inyong tanan. May the Lord bless us all. And may the Lord speak to us in a very special way this morning. So, karong buntag, I would want to share to you about the importance of knowing our life's purpose. Knowing your life's purpose. Ang pagkasayod sa tumong sa imong kinabuhi. Ha? Huh? Nasayod ba ka sa tumong sa imong kinabuhi? As I was sharing about the characteristics that makes a true leader last Wednesday, part 1 sa atong series of study, I don't know kung nagsunod ba mo? Nagsunod ba mo sa atong online? Akong makitaan ang physicians, daghan kay cellphone, pero kung Wednesday, usay, say, sinta ra kabuk gatanaw, sitinta ra kabuok, kabulo ba mong murag maluya ko? Hello? Kay ako mangod nga preacher, mas ma-encourage ko
to preach kung kabalo ko nga daghan ang interesado nga maminaw. Pero kung gamay ra, maluya ko, inana ko nga klaseng tao. Oh. Muna nga, akong naobserbahan, grabe ang ipadayag sa Ginoo sa kuha sa dihang mag-enjoy ko og wali bitaw sa pulong sa Ginoo. Kanang makita na ko nga daghan ang gawitness, daghan ang masingkamuton yun nga mag-cut-on bitaw. Galing kay kun ang views na to, sa isinta, si tinta, niya daghan kay tag-cellphone, kasita na og TikTok, ano lang bitaw, sige Facebook, sige scroll sa mga likes, sige like atong mga unsang mga butang, pero sa atong page, wala galay. Sige kung una-una, kuhaan lang ng cellphone, Lord, ay, kaya gamit. Kisa na yung cellphone. O wala na mo angkon. Kabalo mo ka ng cellphone, magamit na para sa ikalipay sa Ginoo. Pero depende na sa imong tanaw na ng cellphone na. Nya makita nimo ang priority sa kinabuhi sa Kristiyano, depende sa mga butang ayang gitan-aw sa iyang cellphone. Hello? Why I tell you this? Because I want to encourage you again, as I do it before, again and again, ako gyud mong dasigon to come, attend. Attend ta sa atong training time during Wednesday. Pangitaon ta gyud mo kanunay. If not, karong Wednesday, pag di pa gyud mo abot o gatos ang viewers, ako giundang ang atong online. Deal or no deal? Deal. So mag-expect ko karong Saturday, karong Wednesday, na inyong aghaton ang inyong ka-network, ang inyong ka-textmate, ang inyong ka-phone book, ang inyong kapatid, ang inyong kasimbalay, awhaga, kutob sa nai cellphone, atenta sa atong powerhouse meeting every Wednesday kay si Pastor Ding, gawahag nato nga mo join yun, ana, for us to be equipped. Our purpose, nga nung naataan ng online training every Wednesday, is to equip every physician. Kay lagi ang atong paghandom, wala untay usang physician na hangtod karon dili ka mao kung unsay plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ang akong tinguha og damgo nga kitang tanan makasabot sa katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? That's why naataan ng online nato nga training. That's why kung naamoy activity na may kulis, i-skip sa ninyo. Oh, atong i-priority ang training para masangkapan tatanan aron makamautaon sa iyo itong buhaton tungod kay gitawag ta sa Ginoo sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Amen. Oh, mo nang daghang Kristiyan hantong karon dili ka mauon sa buhaton, mo nang iyang priority lahi nga mga butang way labot sa tawag sa Ginoo siyang kinabuhi, ngano wala siya gapil sa training. Mo na nga encourage sa gyud mo. Apil og training every Wednesday. Okay? Unta di na ko mag-announce ani sa sunod, no? So, last Wednesday, naisgutan ako ang bago na pod nga series of studies about the characteristics unsa ang mga butang ba nga gikinahanglan sa usa ka tawo aron mahimo siyang tinuod nga pangulo. Para mahimo siyang tinuod nga pangulo ba nga dili lang karon nya tawtaw mawala na pod yang simbalay, magsugod siyang simbalay, tawtaw mawala na pod. Ang rason magud ana, dunay mga butang nga importante kaayo nga unta naa sa iyang kinabuhi, pero tungod kay wa dili kalahutay ang iyang trabaho. Kabantay ba mo? Ako rin nakabantay niya na. Nga dagang simbalay na open, tautood maklose rasad. Usa sa hinungdan ana, kay ang leader nga gadumala, kulang ang pagsangkap sa iyaha. Oh. Nang last Wednesday, nesguta na ito, unsang mga butang nga importante kayo nga, kinanglan maangkon sa usa ka tawo para mahimo siyang tinuod nga pangulo, nga produktibo ang iyang pag-alagad sa Ginoo, mabungahon ang iyang kinabuhi. Huh? Nga, muna nga, bago na siya nga series of study, unya ang first part, nasiguta na to last Wednesday, ang ani nga series of lessons, unya nakatuna na to that a true leader should have vision and purpose. Muna ito nasigutan.
No? Ang vision, ginabalik-balik na tayo nato na pag-ayo. Okay, nga no, it's so hard to be a Christian and we are blind. It's hard for a person serving the Lord and he is blind. Di ba? Muna a person, dili igo mahimo lang tanga Christian. Kinanglan, Kristiyano tanga na ay pananaon. Otherwise, kung ang Kristiyano mo pala, way pananaon, dili siya kahibaloon sa iyang buhaton. Wala man siya pananaon. Muna nga kung ang usa ka tao buta, ang iyang mahimo, mangayo ra siya, permanente mga itabang, ano bitaw, kabante kag tao, na sige lang mag-asa sa uban para tabangan. Nganong dili siya kahimo sa pagbarog siyang kagulingon, siyang pagsalig sa Ginoo. Tugod kay wala siya pananaon. Wala siya pananaon sa iyang kagalingon. Wala siya pananaon para sa iyang pamilya. Wala siya pananaon sa iyang pag-alagad sa Ginoo. That's why vision is very important. Vision will direct our lives. Amen? So nasigutan na ito last Wednesday mo, hindi na ko mapadugay diya. Pero diri ko sa purpose, tungod kay, as I was sharing this very important lesson that a true leader should have vision and purpose, kini nga word, nga purpose, nag-caught sa akong attention as I was sharing, bitaw, as I was doing the lesson, sa akong heart, sige kong share ba, pero ang purpose, ang word nga purpose, kanang gabira sa akong attention, para magang, murabag, si Lord, nagingon ba, pasuding, dili enough nang gishare nimo anang Wednesday about anang purpose. That's why karong buntag gusto ko magpalawom gamay aning idea sa purpose. Munang atong title karong buntag is to know our life's purpose. Ha? Andam na mo? Andam na mo? Okay, naay notebook, naay papel? Naay Bible? Ana diha sa Lidwell Pastor. Okay. So nga itong verse, makita na ito sa Proverbs chapter 19, verse 21. Akong baso na, New Living Translation. Ingon niya din eh, you can make many plans, but the Lord's purpose will prevail. Kung sa ingon sa scripture, isya makaplano ka, tama sa Ginhawa. Makaplano ka unsay gusto nimo sa imong kinabuhi. Mo nang ingon sa NIV ang pagkasulti, ingon siya, many are the plans in man's heart. Ana, kita nga tao, daghan daw kay tag plano, ingon ang Bible. Pero ang tumong sa Dios, the purpose of God will prevail. Unsa nang word prevail? Will win. Daghan kag plano, pero ang tumong sa Dios mao'y mudaog. The word prevail means also will triumph, will succeed, will prove superior. Mao nang meaning sa prevail. Daghan kag plano, yes, it's not wrong. Pero ingon ang Bible, ang tumong sa Dios mao'y mudaog, labaw kaysa imong plano. Muna nga kung ang tumong sa Ginoo, mao'y mudaog labaw kaysa atong mga plano, so unsay tumong sa Ginoo sa atong kinabuhi? Muna'y pangutana. Amen? Now listen, duha ka-importanting adlaw, duha lang ka-importanting adlaw sa atong kinabuhi. Duha lang ka-adlaw ang importante sa atong kinabuhi. Dunay duha lang ka-importanting adlaw sa atong kinabuhi. Ano no? 2 days. Unang adlaw nga importante sa atong kinabuhi, katong adlaw nga natao ta, aning kinabuhi ah. Importante na. Mao na bisag tiguang na taga sa ulog yun ta og birthday. Tama? Very expensive, kay mugasto man ta. Basta birthday gani, mangita na gitag paagi unsaon. Para kita makahanda kay birthday lagi. Because para nato, the day when we are born is very important day. Tama ba? Pero ang ikaduhang importanteng adlaw sa atong kinabuhi is when you and I find out what is our life's purpose. Are you following?
Unang adlaw, nga importante kay sa atong kinabuhi, katong natao ta, ani kalibutan na. Ang ikaduhang adlaw, kanang ikaw makadiskubre unsay tumong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nganong importante na? Tungod kay kung madiskubrehan na ito, ang tumong sa Ginoo sa atong kinabuhi, ang dagan sa atong kinabuhi, dili basta-basta. Amen. I will explain to you about that. So ang question, apangutan na karon, are you happy that you are born? No, kahit papano, di ba no? Usahay, sa atong kinabuhi, daghan matagpagsulay, daghan tagproblema nga nasinatian, daghag mga sirkumstansya, mga kapalibot nato. Nga usahay, makulbaan ta, usahay nervyosun ta, usahay matarantar ta, kay lagi, bisan inaan ang atong kinabuhi, kanang malipayon ta. Bisan ang atong sudaan, simple lang. Bisan ang atong mga gamit, simple lang. Bisan ang atong kahimtang sa kinabuhi, simple lang. Pero, malipayon ta kay papano nakita nato ang creation ni God. Kakita ataw sa eroplano, unsay barko, bisag wa pat nakasakay, nangandoy pa lang ta. Pero at least nakita nato na, kita tag panganod, ano bitaw? Kita tag mga bituon, mga bii, ano bitaw? Ani kinabuhi ah? Nindot kayo kay natao ta, ani kalibutan na. Di ba? Bisan usay natay mga utang, pero at least excited yapon ta. Nung agyapon tag saging, so-so na itong ginamos, kay lagi, lipay ta kay nabuhi ta ni kalibutan na. Bisan usay, puno kayo sa mga pagsulay, daghang mga hagit sa itong kinabuhi. Pero, kahit papano, excited ta nga nabuhi ta ni kalibutan na. Pero ang laing pangutana, do you know why? Kabalo ba ka nganong nabuhi ka? Kabalo ba ka? Unsay rason nganong nabuhi ka? Mo na mas bugat nga pangutana, no? Kung pangutana ka nalipay pa ka nabuhi ka, kahit papano lipay ta. Pero ang pangutana, kabalo ba ka unsay rason nganong nabuhi ka? Diha maghunahuna na ang tao, ambot bitaw oy. Kay nabuhi ramang ko diri unya. Inaani akong namat-an nga kinabuhi. Aw, inaani rasad. Ana ra no? Usahay. Basta pangutana nag unsay rason nga nabuhi ka, bisan Kristohanon daghang di ka tubag anak dayon. Mao nga si Thomas Carlyle, basahon ako pagbalik ang ilang mga quotation, no? And I will quote it again. Ingon si Thomas Carlyle, ingon niya, "A man without a purpose is like a ship without a rudder." Ingon niya, ang tao nga wa kabalo sa tumong sa rason nganong nabuhi siya ni kalibutana, mura siyag barko nga walay timon. Naba kay nakit ang barko nga walay timon? Pag ang barko walay timon, dili na siya kaabot sa iyang destinasyon. Bisag asa raman na siya mo adto, dipindi man na sa balod, dipindi sa sulog, kung asa siya anod, dito siya makaabot. Tama ba? Munusay, ang tao daw, kung wala siya kasabot sa tumong sa Ginoo siyang kinabuhi, munusay ang barko nga walay timon. Bisan asa siya masumok, bisag unsang matang sa kinabuhi, iyang kaunon. Nga no, wala siya kabalo, asa siya, asa iyang rumbo, kay wala siya timon. Mao na ingon ni Thomas Carlyle, "A man without a purpose is like a ship without a rudder." Unya usa ka writer, nag-ingon si Bill Sunday, nag-ingon po siya, "More men fail through lack of purpose than lack of talent." Si Sunday, Billy Sunday, ingon po siya, daghang mga tao na palpak, dili tungod kay kulang siyang talent, kulang siyang purpose. Manaingon ni Bill Sunday, ang tao nga nung dili mauswag,
Nganong dili maka-breakthrough? Nganong ang tao dili maka-abanti? Nganong ang tao dili siya mabungahon sa iyang pag-alagad sa Ginoo? Dili tungod kay wala siya'y talent. Kay ginatagaan mata sa Ginoo'g talent. Kulang lang siya'g purpose. Oh, wala siya kay baluon sa rason nganong niya siya aning kinabuhi-a. Muna bisan unsang butang iyang ginabuhat, bisan katong mga butang ang gaguba sa iyaha, ginabuhat niya. Kaya wala man siya purpose. Are you following? That's why, if you and I do not know what our life's purpose is, you and I do not know the reason why we are here as well. Muna ang tao, na di kabalo unsay rason, unsay tumong sa iyang kinabuhi, di po siya kahibalo. Unsay rason nga nung nabuhi siya aning kinabuhi. Ang tao na wala kabalo unsay purpose sa iyang kinabuhi, di po siya kahibalo. Unsay rason nga nung nabuhi siya aning kalibutana. And I have seen so many people inaana ilang kahimtang. Magpaturaga sila sa ilang dagan sa ilang kinabuhi. Dili importanteng butang ang iyang gitagaan sa iyang panahon. Nga no, wa sa kahibalo sa iyang purpose. Sa iyang kinabuhi. I have seen so many young people, they are wasting their lives for worldly things. Daghang mga tao, bisan Kristiyano, nakita na ako, daghang kong nakita ang Kristiyano, giusikan na nila ang ilang panahon. Sa mga walay pulos ng mga butang, walay labot sa tawag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Nga no, tungod kay wa sa kahibalo, unsay tumong sa Ginoo para sa iyaha. Munang wapod siya kasabot, unsay rason, nga nung nabuhi siya. Now listen to this. Without purpose, life does not make sense. Pag ang tao, walay purpose, ang kinabuhi, walay bili para niya. That's why, no matter who they are, or wherever they live, without knowing life's purpose, all they want in life is to plan how to be impressed, how to be impressive, how to be superior, how to be successful, how to be famous. Pag ang tao di ay wala kasabot sa tumong sa Ginoo sa iyang kinabuhi, ang iyang kinabuhi para sa iya ha, walay tinuod nga kahulugan. Muna tungod kay way tinuod nga kahulugan, ang iyang kinabuhi, gaplano siya, ang iyang plano para maka-impress sa uban, para ma-impress po siya, para mo asenso siya. Muna ang iyang tumong pagwapo, pinaka-latest nga cellphone niyang paliton para ma-impress, para maka-impress. Latest nga mga model sa mga unsa, mo iyang paliton. Kay gusto niya nga iniglingi sa tao, ma-impress ang tao. Kay iyang plano, nga puting daghana, dili haom sa purpose ni God. Muna tungod kay wa sa kasabot sa purpose ni God, ang iyang kinabuhi dili kay importante para sa iyaha. So ngayon, ang naasay kasing-kasing lang, nga mo'y giingon sa Bible nga plano, nga daghan kay siyang kasing-kasing, para lang makapa-impress sa uban, para lang mahimong impressive yung kinabuhi, para mahimong siyang superior sa uban, para mahimo lang siyang successful, inigtanaw sa uban, para mahimo siyang famous. Abantay ba mo sa kalibutan? Muna'y uso, pagwapuhay og cellphone, pagwapuhay og sapatos, pagwapuhay og polo, pagwapuhay. Kaya muna'y style sa kalibutan. Muna, pag muadto kag mga party, tanawon ka sa mga tao, gikan sa ulo hangtod sa tiil. Tanawon ka nila. Pag tanaw nila nga dili kay kainana ka famous, dili kay kainana ka impressive, yak, muana sila, mutalikod sa imo ha. Dili sila maghataw og panahon nga musulti sa imo ha, kay tanaw na, yak, small. Ana ba? Ana siya. Muna nga, usahay ang mga tao gaapas sa urog sa kalibutan. Makigtandi po sila. Kay lagi, kining mga tawhana, wala sila kasabot sa tumong sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Muna makikompetensya sila sa kalibutan. Kaya sabi ng Bible, sa atong gibasa, ingon siya, you can make many plans. Many are the plans in man's heart, ingon ng NIV. Oh, ang Bible mismo nag-ingon.
Ang tao, daghan kay nagplano. Many are the plans in man's heart. Ito lang ang meron sa heart ng nakakaraming tao. Enjoy, enjoy, enjoy. Yun lang. Ana lang ana sa kinabuhi sa tao. Maningkamot siya sa kinabuhi. Usay magpulaw pa, overtime diri, hasta Domingo overtime, para mag-enjoy siya. Sayang kita. Sayang sakripisyo. Sayang trabaho. Kaya lagi ang nasa plano niya, mag-enjoy, mag-enjoy, mag-enjoy. Mauna ang plano sa kasing-kasing sa tao. But without purpose, life can only become an experimental journey of ups and downs that results in frustrations, disappointments, and failures. Pag ang kinabuhi sa usa ka tao, walay purpose, wala siya kahibulog rason nganong nabuhi siya, bisag unsa na lang ang iyong planuhon sa kinabuhi, ang iyang kinabuhi mura na siya og experimental journey. Experimental tungod kay kung abante diri niya sayop, ay diri na pud ko. Uy, sayop gihapon, ah kanina lang akong buhaton, ah sayop gihapon. Muna nga mura siya experimental journey ang kinabuhi sa usa ka tao, walay purpose. Niyang resulta na frustrations, disappointments, heartaches. Munang, kung kita pangutanahon, Brad, kumusta man ka? Ang uban mo ingong okay ra. Pero sa tinuod, dili okay. Kay grabe niyang frustrations, grabe ang paningkamot, grabe yun ang iyang pagbuylo, unya mo ragyapon niyang kahimtang sa kinabuhi. Muna, pag walay tumong ang kinabuhi sa usa ka tao, ang kinabuhi, dunay ups and down lang. Mura lang siya og experimental journey. Without purpose, life is like a trial and error game. Without purpose. Ang ato kinabuhi, mura siya og trial and error game. Kabantay ba mo na trial and error? Kanabang, ay, letter A, wrong. Ay, mali. Ah, letter B, ah, mali. Ay, letter C, ah, mali gihapon. Murag trial and error ba? At istingan ko ni, ah, akong buhato ni. Uy, di man mao. Ana, inana ang kinabuhi sa tao nga walay purpose. Huh? Mura siya o kanang trial and error game. That is usually controlled by an outside influences and circumstances. Ang tao nga walay purpose, ang iyang kinabuhi, murag trial and error, kay ang gakontrol sa iyaha kung unsang sirkumstansya siyang palibot. Pag ang sirkumstansya favorable sa iyaha, ayos, ana siya. Pero kasagaran, ang sirkumstansya sa palibot, dili favorable sa tuwa. Munang ang resulta sa trial and error, frustrations. Oh. Kay usahay raman ta makatsamba. Kasagaran, dili. Ano bitaw? Okay ra tong makatsamba. Ay, salamat. Kay gihimo ko ni. Unya, nakita na ko ang bunga. Maayo ang resulta. Tagsalangin, ana. Kasagaran, dili makatsamba. Mauna nga, ang kinabuhi, nga walay pa na, wala siya'y purpose, tsamba-tsamba lang. Ang dagan siya'y kinabuhi. Mura siya roller coaster. May mga ups, maraming mga downs. Ana ang kahimtang sa kinabuhi sa tao nga walay purpose. Without purpose, life has no quality. Time has no meaning. Energy has no motivation. Palagi na lang walang gana. Kabantay ba ka Kristiyano nga palagi na lang walang gana? Sa iyo pa sa buntag, hinuktok na. Pag wala kay purpose, walay motivation. Na, tanawon ni mga negosyante, nganong gahataw gyud sila? Oh. Tungod kay naa sila'y purpose. Tama? Negosyante, huwag mo tingog. Tama? Muhataw ta, maningkamo ta, mutira gyud ta. Ngano? Naman tay purpose. Amen? Amen? Muna nga, naay rumbo
ang tanan natong ginabuhat kay naa matay purpose. Pero kung walay purpose, walay motivation. Oh, walay kadasig ba? Walay kadasig pag walay purpose. Pero pag kabaluta sa purpose, kabaluta unsay mahitabo kay naatay purpose, naatay kadasig sa pagbuhat sa mga butang. Kay kabalong matag unsay purpose. Amen? That's why, if there is something that God wants us to understand, every physician, is our purpose. Unsa ang purpose sa atong life? Amen. Si Rick Warren, akong ikot pagbalik, gagamit ko niya atong Miyerkules. Ingon siya, ingon ni Rick Warren, we are not an accident. Buti ay pasabot ba? Nabuhi ka, dili na nga aksidente nga nabuhi ka. Dili sulagma, dili tsamba nga nabuhi ka ni kalibutan. The fact that you are alive, you are already victorious. Nga no? Pagbuad to ka sa medical bitaw, pag ang banag asawa, magdulog sila na ay mahitabo. Lisod man i-explain o yun. Oh, mabuo ang egg cell tungod atong usa ka bulk part sa sperm cell nga musulod sa egg cell. Magkontak sila ba? Pero out of million nga sperm, usa lang ang makaabot sa egg cell. Ikaw ang nakaabot. That's why being alive in this life is already a sign that you are already an overcomer, you are victorious. Ikaw ang midaog. Hallelujah. Muna nga, si Rick Warren naging on, dili ka aksidente nga nabuhi ka ni kalibutana. We are a creation of God for God. Gihimo ta sa Ginoo para sa Ginoo. Amen. That's why your life, listen to this. Tungod kay gihimo ka sa Ginoo para sa iyaha, your life is not about you. It is all about God. Oh, muna ang sayop nga conception, sayop ba nga panlantaw sa daghang mga tao? Ang abi niya, ang kinabuhi para mag-enjoy ta. No. Gihimo ka sa Ginoo para sa iyaha. Gituyuan ka o gihimo sa Ginoo para sa iyaha. Muna ang imong kinabuhi, dili na mahitungod sa imuha, mahitungod na sa purpose ni God. Are you following? Dili aksidente nga nabuhi ka aning kalibutana. Gituyo ka pagbuhat sa Ginoo. Ngano? Tungod kay naa siya'y purpose sa imo. Mao na atong kinabuhi, it is not all about us. It is about God's purpose. Ang pangutana, kahibalo ba ka sa purpose ni God sa imo nga? Do you know the reason why God created you? Napaminaw pagayo ani. Write this down in your notes. The greatest discovery in life is when you know your purpose. Write it down. The greatest discovery that you can make in your life is when you know God's purpose for your life. That's the greatest discovery. And the greatest achievement in life is when you fulfill it. When you fulfill God's purpose. That's the greatest achievement. Dili nga may mukhang dato. Paminaw, ang pinakadako
nga madiskubre nato sa atong kinabuhi. Kanang madiskubrehan nato unsa ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pinakadako na nga diskubre, daghang mga tao hangtod karon, billions of people hangtod karon never discover the purpose of God. Why? God purposely created them. Daghang mga tao hangtod karon, billions of them, wala gyud kabalo pa unsay rason ni God nganong gibuhat sila aning kinabuhi. That's why the greatest discovery that you can make is when you understand what is God's purpose for your life. And also your greatest achievement is when you fulfill your purpose. Wainaw pa kayo, ha? Dili para mudato ka. It's not wrong to become rich. Pero kung kana lang ang imong tumong sa imong purpose ani kinabuhi, you are wrong. Because it is not the purpose of God for you. Yes, God will bless us. God will provide every need. God will execute miracles in every life who believe in God. Kita nga nagsalig sa Ginoo, dili gyud ta pasagdan sa Ginoo. Oh. Pero ang pinakadako nga ma-achieve nimo sa imong kinabuhi, dili ka nang mo-asinso ka, dili ka nang mudato ka, kung imong ma-fulfill ang purpose ni God sa imong kinabuhi. That's your greatest achievement in life. Oh. Muna nga problema, daghang mga tao, ang ilang rumbo, mo-asinso lang. Munang banat silang trabaho, kailang una-una mo-asinso lang ko. Ana ilang una-una. Oh. Munang ingon si Jesus, what profits for a man if he gains the whole world and loses his own soul? Oh. Unsa may maimo? Ikaw mahimong pinakadato sa kalibutan, unsa may maimo? Kung wala ka kadiscovery sa purpose ni God para sa imo. That's why the greatest discovery that you can make is when you discover the purpose of God for your life. And the greatest achievement, listen to this, is when you fulfill the purpose of God for your life. Amen? That's why we need to understand that everyone on this planet was born for a purpose. Muna'y dapat natong mahibawan ug masabtan ang kinabuhiya. Na ang tanang mga tao, nga niya aning planetaha, nga gitawag natong kalibutan, na tao nga duna siya'y tumong. Hallelujah! Kung wala lang untay tumong si God sa imo, wala ka diri. Pero kay naa ka dinhi, tungod kay naay tumong si God sa imo. Dili para mo kaunra, dili para mo inumra, dili para magsurisuroy ra, dili para maglipay-lipay ra. Ang tumong ni God sa imo ha, explain ako later. Hallelujah. That's why we need to discover it. What's the purpose of God for my life? We need to discover it so we can find the real meaning of our existence and experience an effective, satisfying, and rewarding life that God has prepared to us. Pag ikaw ako makadiskubre sa tumong sa Ginoo sa atong kinabuhi, masabta nato ang kahulugan sa nindot nga pagkinabuhi para sa kahimayaan sa Ginoo. Unya masinati nato ang epektibo ug makatagbaw gayod og kinabuhing puno sa panalangin sa Ginoo. Hallelujah. And to help us know our life's purpose, we need to ask question. Para ikaw ako makasabot unsay tumong ni God, kinahanglan mangutana ta. Why? Because life is defined by the questions we ask ourselves. Tatawa ha? Nganong ang mga tao, nganong naay mga tao, ngang ilang kinabuhi, dili nila ginapasagdan. Pagmulakang sila, siniguro yun, dinumiro, kini akong buhaton. Nganong naay mga tao, nga siniguro ang ilang mga lakang sa kinabuhi? Ngano? Kay kabalo sila unsay purpose. Ha? Ah. Ang mga tao nga nakabalo sa iyang purpose, gapangutana siya, nganong buhaton ko mani? Wala siya gapataka. Ah, listen.
Ang tao nga na ay purpose, wala siya ga pataka. Wala siya ga patsamba-tsamba lang. Wala. Tungod kay na siya purpose, una siya muhimo sa butang, gapangutana siya, nganong buhaton ko magini? Nganong himuon ko mani? Anak, depende sa pangutana nga imong ginapangutana sa imong kagulingon, mo'y magdetermina sa direksyon sa imong kinabuhi. Maunang ang mga tao nga wala sila gapangutana sa ilang kagulingon, gapataka lang og trabaho, gapataka lang og buhat sa kinabuhi. Kaya wala man sila gapangutana. Oh, nganong gahubog-hubog man ko? Nabay ng utana, anang nga pala hubog, wala. Ang ila, bahala na. Bahala na. Ana, di ba no? Kita sa unay na ana ta. Bahala na. Oh. So, daga mga tao, wala sila gapangutana sa ilang kaugalingon. Nganong gabuhat sila. But we Physicians, we need to ask question to ourselves. Because life, your life, my life, is defined according to the questions we ask ourselves. And the questions we are asking ourselves reveals what we are thinking of and what our direction, what the direction we are going. Ang mga pangutana nga itong ginahatag sa atong kagalingon, magpadayag kung unsay naa sa atong mga tinguha. Ug asa padulong ang atong rumbo sa kinabuhi. Pangutana ang magiya na. Pagamay bata, pangutanahon ni mo, Day, unsay kurso ni mong gusto, Day? I want to be a doctor. Why? I want to help. I want to help. So, naa siya direksyon. Naa siya purpose. He want to help. Maunang maling kamot siya o skwela, hangtod dako niya, kaya iyang tumong mahimo sang doktor, kaya iyang purpose, makatabang sa uban. Mayong tag makatabang. Karo lisod man mo hospital, murag wa may mutabang nimo. Di ba no? Pero sa gagmay pa na, I want to be a dentist, I want to be an engineer. Why? I want to build homes to those who need. Mayon ta. Maunang, kita sa atong kinabuhi, we need to ask series of questions. Unfortunately, many people never try hard to ask question about their existence and find out why. Muna siya ang medyo negative nga idea. Kay daghang mga tao, even Christians, never try hard to really ask questions for themselves. Wala sila nagapangutana. Unsay akong, nganong ni ako ani kalibutana? Never ask questions about their existence and somehow, unta, they will find answers to it. Unfortunately, mauna si Dr. Miles Monroe, usa ni ka great nga speaker, gisunod-sunod ko ni sa iya, kay grabe gid ang iyang knowledge ani nga tao ba? Power kay nga tao. This person touched many lives through his teaching ministry. One day, he told people that there are only 5 basic questions that we must have an answers in order for us to discover God's purpose. So si Miles Monroe, nag-ingon siya na dunay 5 ka-importanting pangutana nga atong ipangutana sa atong sarili aron madiskubrehan nato unsay tumong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Una, take note of this. Unang pangutana, para madiskubrihan mo unsay purpose ni God. Who am I? Kinsa man ko? Who am I? The Lord of the earth. Di kabalo sa wordings. So muna yung unang pangutana, who am I? It is a question about identity. When we say identity, it is about your individuality, it is about your distinction, it is about your uniqueness, it is about your originality. Oh, one thing we need to understand,
That when God created you, walay parihas nimo. You are unique. You have your own individuality. You have your own distinction. Bisan kambal dili parihas. Siguro ilong pareha kabukad unsa ba? Pero dili pareha inigdag ko ana, lahi-lahi na sila kinaiya, lahi-lahi batasan. Oh, sa feature sa naong la siguro murag pari-pareha. Pero kung imong tutukan na agyoy lahi sa ilaha. Because we are our own, we have our own individuality. Doon na tayo sariling pagkakita. Are you following? Listen to this. When a person do not know his true identity, normally, this person encounters identity crisis. Oh, maunang na yung mga tao, di sila kabaloon sa sila. Laki ba ko? Bae ba ko? Di siya kabalo. Oh, tungod kayo sa kabalo, unsang tinood niya nga identity, ang maengkwentro niya nga problema is identity crisis. And so, tungod kayo na sa identity crisis, he lives the way others live. He talks the way others talks. And he do the things others do. Wala man siya sariling identity. Munang gasundog siya. Wala siya originality. Oh. Pag di takabalo, unsay original nga naa sa atoa, di takabalo sa atong identity, pag di tamasayod sa atong uniqueness, nga unique ta nga tao, magsundog-sundog ta sa uban. That's why it is very important for us to find out who we really are. So we do not struggle in living like somebody. Munang daghang mga tao, ang ilang kinabuhi, murag si Michael Jackson. O imong tanawon, murag si... Oh, gasundog. Problema na pag wala ka kabalo sa imong identity. Gasundog ka sa uban. Unya, pangit tanawon, kay di magkapareha, di maka-original. Carbon copy raman ka. Basta carbon copy gani, dili na siya gwapo kaayo pareha sa original. Bisag unsa ko niyang sundog. Now, I want you to think about this. We need to ask ourselves, who am I? And I want to let you know that you are unique. You are unique. Muna ayaw struggle ng mangupya sa uban. Amen. You are unique. In ana kagrabi ka power ang gahom ni Lord. Dili siya mahutdan og kinaiya dagway sa tao nga iyang ginabuhat. Oh. Tanaw wala go diri og kadaghan nato. Wa gyud nagpareha nato. Oh. Grabe na nga power ni God. Oh. Kung mapareha ka na ako, pareha tag naong, kay na short na si God o ibintog kung sa klaseng naong yatag sa to, mapareha ka sa kuha, good for you. Sorry. Pero kung ako'y mapareha ni mo, dili lang ko, Lord. Advertisement lang na siya. That's why we physicians, we need to find out who we really are so that we do not struggle in living like somebody else. Question, where I am from. This is the question of heritage. Heritage. When we say heritage, it is not about our ethnic background. Pag-uitag heritage, dili nila gisgot kung unsang tribo kagikan. Manubo, Ata, Dabawinyo, Ilonggo,
Ano ba ito? Tagalog o unsang klase? When we ask question, where I came from, it is not about my ethnic background. But it refers to the source where I originally came from. Nakasulay ba ka pangutana? Asa magyud ay kugikan? Na ako'y nabasaan nga verse sa John 1 verse 13 sa NIV. Inaning pagkaingon, kita nahimutang anak sa Ginoo. Ngayon sa verse 13, children born not of natural descent nor of human decisions or husband's will but born of God. Mura bang nag-ingon ang Bible nga ikaw niabot aning kalibutan na himugso ka dili tungod kay plano na sa bana. You are born of God. It is God who fearfully created you according to His image and likeness. Ang Bible nag-ingon, dito pa lang ka sa tabuangkan sa imong mama, gidisinyo ka na sa Ginoo. That's why we are not an accident. We are born of God. Amen? We need to understand that. Why? Because if you don't know where you are from, if you do not know where you are from, you will never know where you are going to. Kung wa ka kabalo asa kagikan, di po ka kamao asa kapadulong. Munang daghang mga tao karon, tungod kay wa sa kabalo asa sagikan, bisag unsa na lang ang dagan siyang kinabuhi. Tanang bisyo yang isudlan. Di man siya kabalo asa sa padulong. Pero kita nga nakabaluta, nga gikan ta sa Ginoo, gabuhat ta sa mga butang nga ikalipay sa Ginoo, kay dito ta mouli. Amen. That's why when a person do not know where he came from, he do not know as well where he is going. Munang daghang mga tao karon na isalag sila sa ilang mga dalanon. Ngano? Tungod kay wa sa kabalo asa sila gikan. Salamat sa Ginoo kay kitang Pisicians, kabalo ta nga kita mga anak ta sa Ginoo. Unya kay anak mata sa Ginoo, asa mata mo uli? Sa Ginoo. Muna magtarong ta sa atong kinabuhi. Kinahanglan mahibaw-an nato ang purpose sa atong kinabuhi. Amen. Palakpakan nato si Lord kadali. Hallelujah. Ikatulong pangutana. Why am I here? This is the question of purpose. We need to find and understand our purpose for life so we can live a life driven by God's purpose. Why I am here? Nganong niyaman ko? Kinahanglan matubag na ang tubag, ana. Diskubrihon ni mo ang purpose ni God sa imong kinabuhi. Aron magkinabuhi ka, sumala sa purpose ni God. Kabalo ka, nothing else in this life. Kung wala ta na kinabuhi sa purpose ni God, wala gyud pulos ang atong kinabuhi. Mahimo man kang musikat sa imong dula, mahimo man kang musikat sa imong negosyo, mahimo man kang musikat sa kalibutan, pero kuwa ka mailhan sa Ginoo kay wala ka kabalo sa imong purpose, walay pulos ang imong kinabuhi. In ana ka importante nganong ikaw ako makasabot sa tumong ni God aning atong kinabuhi. Walay kalahian ang tao pag di sa kasabot sa purpose ni God. Walay kalahian saya ang manok bitaw imong buhion ana padakon human ihaon. In ana lang ang kinabuhi sa usa ka tao nga wala musubay sa purpose sa Ginoo.
Ang iyang negosyo, ang iyang kadato, dili makadepensa sa iya. Inig-abot sa panahon. Now think about that. Atong success aning kinabuhi, unsa nga level ang nakabot mo sa imong propesyon, dili na makadepensa sa ato. Inig-abot sa adlaw nga kitang tanan mo atubang sa Ginoo. Kaya ang pangitaon sa Dios, kung natuman ba ang iyang purpose. That's why, if there is one thing that we need to discover in this life, it is to discover the reason why God created you in this life. Amen? Palakwa ka na ito si Lord, kusog kayo. Ikaw-pat na question, what can I do? This is a question about potentials. Paminaw pa kayo. Unless we discover our abilities and potentials, we will never use the best of it. Hangtod nga di nato madiskubrehan ang mga gasa nga gihatag ni God sa tuwa, di gyud nato ni magamit. That's why, please understand that there is something God has placed in your life. Something God deposited in each one of us to affect our lives, then the world around us. Paminaw mga igsoon, sa diyang gidisinyo ka sa Ginoo, sa diyang gibuhat ka sa Ginoo, gidepositohan ka sa Ginoo og talento, hiyas mga gasa, gibutang sa Ginoo sa imuha. Unya, kana nga mga gasa nga gikan sa Ginoo, muipikto na sa dagan sa imong kinabuhi. Unya, makaipikto ka sa kalibutan nga nasa atong palibot. Nga usa sa rason nga nung daghang Christian dili effective sa kalibutan. Wa sa kabalo sa gidiposito nga gasa sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kadtong mga gasa nga gibutang sa Ginoo, naa lang didto dormant. Walay gamit. Naa unta sa hiyas manulti, naa unta sa hiyas manudlo, pero walay gamit. Muna ka mga gasa nga gibutang sa Ginoo sa iyang kinabuhi, wala mo epekto sa iyang kinabuhi at tubangan sa Ginoo. Muna ang dili po siya epektibo sa kalibutan. But when you and I discover the potentials, the giftings, the treasure that God has deposited in us, we can use them to the best of our abilities that will affect us, affect our future, and affect people around us. Manong kabulo mo, malipay ko magtanaw sa mga tao, bisag simple lang sila nga Kristiyano, pero kutob sa hiyas kay lang nasabtan nga diskubrian nila nga naa sila kinabuhi, gapagamit sila kay Lord, ay, makita nimo ang joy sa ilang kinabuhi, exciting ilang kinabuhi, kay nadiskubrihan nila ang meaning sa ilang real existence. Oh, mabitaw ng mga tao, mabuang na lang siguro ang una, unsa may tabo sa akong kinabuhi, unsa may akong buhaton, ana na lang, sige lang sila hangad sa bulan. Brad, diskubri ang purpose ni God sa imong kinabuhi. Ask questions. Why you are here? What can I do? God deposited so many things in us so that we can become useful in the kingdom of God. Brad, sultihan ta ka, walay Kristiyano nga walay gamit sa gingharian. Ang rason nga nung niya ka dinhi, kay usa ka sa gipili sa Ginoo, kay kabalo si God, unsay gibutang niya sa imo. Kabalo si God, unsay iyang gibutang sa imo ha. Ayaw usikin na, Brad. Kanang gasa gihatag niya sa imo ha. Kay kanang nga gasa, maunay mo, handus ni mo, ngadto sa imong hayag nga ugma. Kabalo mo, when I was young, sawa pa ko kaila sa Ginoo bitaw. Daghan mako nakamauhan. Mga gasa ba? Kaya lang, nagamit na ko sa kalibutan. May kay ko mo blend sauna, magkanta-kanta mi. Nami grupo nga Beatles. Manganta mi murag Beatles paminaon. Ang pamila! Ano ba? Ano mi, niya ako, gatinor mong kupirmi. Sa among grupo, napumoy grupo nga CSNY. CSNY. Kaya ng Y, si Nelly ang, si Crosby, nakalimot ko sa pangalan.
Nami mga daghang grupo nga gakanta mi o katong mga grupo sa Asin. Masdan mo ang paligiran. Nami mga grupo anak. Unya kay ako kamaumao ko mukanta, kamaumao ko mugitara. So welcome ko, usay malibre kong tuba. Ang akong talent, ginagamit na ko sa kalibutan. Because I never understand why I have this talent. I never know where I came from. I never know what my potential is. But when I begin to know God, sadyang nailahan ako ang Ginoo sa akong kinabuhi. Everything was changed. I begin to see, nagsugod ko, pagsabot ba, nagitagaan di ikaw singunog talento na para ni sa akong kaugmaon. O para po makaepekto ko sa mga tao sa akong palibot. When I begin to use the talent, I begin to discover nga, pwede na ako magtudlo, pwede na ako mag-share. Ano ito? And this talent brings me to where I am I today. Oh, tungod kay gipagamit ako sa Ginoo, I do it to the best of my ability. Kutob sa talent nga ako nasabtan, nga gihatag sa Ginoo sa kuha. Kini nga talent, mo'y naghandos na ako kung asa ko karon. And I praise the Lord. Iyon ko Ginoo, salamat. Kay dili ko pareha sa Kristiyano nga galingkod lang sa daplin. Gahulat lagun sa may tabo. Salamat Lord, kay imo ko kita kusog nga moabanti ko. One day I tell God, Lord, hangtod nga na ako'y ginhawa, alagaran ta ka. And that commitment, kanang commitment ako sa Ginoo, dili na para sa ko alam, para sa akong pamilya. Kay nai promises sa Bible, nga kung kita nga mga tao, kita nga mga lalaki, kita nga mga amahan, committed sa Ginoo, i-bless ta ni Lord hasta ang atong family. That's why we need to know our potential. Last question, number 5. Where am I going? It is a question of destiny. We should know where we are going. Because if not, even the wrong road that many people follow today will become right for us. Nganong dapat kabalo ta asa tapadulong? Kay kung di magunta kabalo asa tapadulong, bisan ka ng hiwi nga dalan nga mo'y ginasubay sa kadaghanan, usay, huna-hunahon na ito nga insakto na nga dalan. Ingon ang Bible, there is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof is death. Asama na, Proverbs 14:12. Napakita ano diya, o baliha, 14:12. There is a way that seems right to a man. Doon ay dalan nga murag insakto para sa mga tao. Munang ginasubay nila sa kadaghanan. Unya, lapad ang dalan, paingon sa kalaglagan. Walay limitasyon. Walay rumbo. Pero ang dalan, paingon sa kahimayaan. Tinood, sigpit ang ingon sa Biblia. Pero mo ay muhandos ka na to, ngadto sa kalipay nga dayon. That's why we need to know where we are going. Ayaw sunod sa kadaghanan. Dili tungod kay daghan sila, insakto sila. We need to know where we are going. Amen. Amen. Kay kung di takabalo asa tapadulong, bisan ka ng hiwi nga dalan, abi na itong mauna na. Hiwi dahi siya. So, listen. These 5 very important questions and answers of these questions are very critical for you and me because it has an eternal consequence. Now listen to this. Kining 5 kapangutan ang gipangutana na to, who am I, where I came from, what can I do? Kining mga 5 kapangutana na dapat to bago na to sa atong kinabuhi, critical ni siya nga pangutana. Kay labot ani ang eternal na consequence. Kung ang atong tubag insakto, unya i-fulfill nato sumala sa purpose ni God, what will happen? Eternally, we will receive a reward. Nganong critical nga question? Kay kung di nato tubagunin ang pangutana,
magpatuyang ta sa atong gusto. Jadi na tutubagon ang pangutana, lima ka pangutana, nga importante kaayo, ang consequence negative. Kabulong mo si consequence, result unya inikabot sa adlaw. Negative. Oh. Muna nga, ingon ang Bible, daghan unya, oh, sa Matthew chapter 7, magsugod sa 24, hangtod sa 27, siya. Daghan unya, ah, Matthew, dili, 7:21, 22, 23. Daghan unya, amingon, Ginoo, Ginoo, di ba kami matun nagpropesya, di ba kami matun ng anak, Ginoo, kami matun nagministry, Lord. Amingon, Lord, bawa, o kailan ni mo, mamumuhat kagdautan. Nangano di siya mailhan? Tungod kay, wala siya gabuhat, sumala sa purpose ni God sa iyang kinabuhi. Hallelujah! Muna itubag ni God, I never know you. Muna eternal nga consequence. Negative lang siya. Oh. Kung basahon niyo nga prior nga verse, ang gitulong ni Jesus ani, unsa ka importante ang paghatag og bili sa mga pulong sa Ginoo. Nga atong i-fulfill ang word ni God. Kaya kung igo na ta maminaw, unya, dili ta magtuman ni ini, sama ta sa buwang-buwang tao nga nagtukod siyang balay, babaw sa balas. Pag-abot sa bagyo, baha, nga nag-isgot, mahitungod sa problema, o sa unsa mga katalagman sa kinabuhi, matuna sa mga panimalay. Kay igo lang siya naminaw, wala nagbuhat sa iyong napaminawan. Apan ang tao nga nagbuhat sa iyong nadunggan, sama sa maalamon nga tao nga nagtukod siyang iyang panimalay, ibabaw sa batong bantilis, muabot man ang bagyo, baha, bagyo sa kinabuhi, dili siya mapukan. Tungod kay natukod siya sa batong bantilis nga maong atong Ginoong Jesucristo. Oh, muna nag-ingon siya, inikabot sa adlaw, daghan unya mo ingon, Ginoo, Ginoo. Ana, ingon siya, ya ko kailan ninyo, mamumuhat mong dautan. Daghan mong plano, pero wa niyo tukia ang akong tumong sa inyong kinabuhi. Ana unya, ang pangutana sa Ginoo. Believe me, physicians, the kind of questions we ask ourselves determine the kind of life we live. Ang matang sa pangutana nga atong ipangutana sa atong kagulingon mo'y magdetermina unsang matang sa kinabuhi ang atong ginasunod sa kinabuhi. The kind of questions we ask determines the kind of life we live. That's the reason why people do anything they want, even it's wrong, because they are not asking themselves why they need to do that. Mao nang ang rason nganong daghang tao gabuhat bisan sayop ang ilang gibuhat, ginabuhat gyapon nila anyway, it's because they are not asking question to themselves why they are doing that. Pragod anang mag-drugs ka. Ano mag-drugs? Bangyod ka. Di ba? Niyang mga tubag anak sa mga tao, saling ka po kay, babaw kayo. Ah, para lang good malingaw, Brad. Di ay, para lang ka malingaw. Unsa ka, inikabot sa time mo at tubag tasokmanan sa Ginoo, malingaw sad ka ka. Mao na ipangutana. That's why we need to ask questions. Because the value, the kind of questions we ask ourselves will always determines the kind of life we live. So we physicians ask ourselves questions. Amen. Because we understand that the purpose is not about ourselves, but about what God wants to do through us. Anong mangutana man ta sa atong ginabuhat kada adlaw? Kaya nasabda na ito, gibuhat na si Ginoo dili tungod sa atong kaugalingon. Tungod ni sa rason kung kunsay gusto sa Ginoo nga buhaton pinaagi sa atong kinabuhi. Amen? It is about making an impact and blessing to our generations. That's why our purpose matters for eternity. Listen to it. Ang atong purpose sa kinabuhi, importante kayo sa atong kaugmaon. Sa eternidad. That's why we need to understand it. So, unsang purpose? Akong dali unik,
taas-taas man yung pag-explain ani. Abi na kung mabuo lang i-explain ang purpose. So, unsa ang purpose? Ay, tanawa, Romans 11, verse 36. NLT, Romans 11, 36. Tanawa. Iyon siya, everything, including you and me, everything, even things around us, everything, iyon niya, for everything comes from, kisa man ang him, kisa ng him, God. So, ato ko's born. So, for everything comes from God and exists by His power. Dili sa atong power, niabot ka na nga libel, dili tungod kanimo, tungod na sa grasya sa Ginoo. Ayaw kalimot, ana. Kay daghang mga tao, pag angat sila kinabuhi, mura na naunsa. Niabot ka na nga libel, Brad, tungod sa kaluoy sa Ginoo, tungod sa grasya sa Ginoo. Because the Bible said, everything comes from God and exists by the power of God. And is intended, kita talaga mo yung sagit, intended. There is the purpose. Ang word niya intended, meaning, purposely. Tawa? For everything comes from Him, and exists by His power, and is intended for His glory. Mauna'y pinakarason, Brad, sis, nga ikaw gibuhat sa Ginoo, para unta malipay si Lord sa imong life. You see, the purpose, ang intention God, you are created because you are intended for the glory of God. Because all glory to Him forever. Oh, nya unsa may ato diha? Pangutan lang taka. Unsa may ato diri karon? Ano yung pagkasultiha? Agihimo ta sa Ginoo, ang power sa Ginoo nagpalihok sa atoa. Unya ang iyang intention para mahimaya siya. Wala ato. Nabay imo? Wala. So this is the great purpose that God wants us to understand. You were created for the glory of God. Hallelujah. God is a God of purpose. Everything He do has purpose. So everything that God has ever created in this planet, He created it with a purpose and for a purpose. Wala tanang butang nakita nato, bisan pa tong mga butang nga gibuhat sa Dios nga di nato makita, silang tanan dunay katuyuan na Ginoo nganong gibuhat sila. Labi na ka. Oh. Amen. So, when we talk about purpose, it is the original intention in the mind of the Creator that motivate Him to create a particular thing. Mao nang meaning sa kang Webster, ang purpose diay is the original intention. It is the original idea, intent of God that push Him, that motivate Him to create you. God's purpose is the reason why we exist. Are you following? Oh. Siya, ang iyang tumong sa Ginoo, mao'y rason nga nung niya ata diri. We need to understand that. Wala ka niabot diri, ka niabot ra ka diri. Ang purpose ni God, ang rason nga nung gibuhat ta niya. Palakpake si Lord if you believe it. What does it mean? It means that we make God's purpose our purpose. We make God's will our will. We take care of the things that God cares. Muna siya, doing the purposes of God. And one
of God's greatest desire is for you and me to discover our purpose in life. What is good is that God has given us the Bible. Gitagata sa Ginoo sa Bible para atong basahon unya tukion unsa ang tumong sa Ginoo sa atong kinabuhi. I find one. Akong i-share sa inyo before I close. Proverbs 20 verse 5. As I opened the Bible, nadiskubrehan ako ning idea. Proverbs 20 verse 5. Ingon niya, the purposes of a person's heart are deep waters, but one who has insight draws them out. Natanaw ha? Atong tanaw pagayo, unsebot ipasabot. Akong pasabot pagbalik. Is ya, the purposes of person's heart are deep waters, but the one who has the insight draws them out. What does it mean? Now this is telling us that the bigger amount of God's purpose is not like tap waters that we can easily get it. But rather, it is like deep waters that lies way deep under the earth. So clear, so beautiful, so satisfying, and so refreshing that can be drawn only by the one who has the insight. Now, unsay ako nasabtan din eh. Ang purpose dahil ni God, dili na siya sa lingkapaw, sama sa tubig nga naa sa mabaw. Ang purpose ni God, tuwa siya sa kinahilagmang bahin sa atong espiritu. Tuwa siya dito, lahom kayo siya. That only those who has the insight, who has the discerning, who has the love for God, can take this water to refresh Him. Kita, walay mo inom na to anang mga salingkapaw nga tubig, tama? Kay kabaluta, naa siya mga bakterya, naa siya mga infected siya sa mga unsang mga viruses, etc., etc. Mukalot gud ta sa pinakalawom kaayo nga lugar. Kay atong nasabtan that deep waters, ang mga lawom nga tubig, kadto mo ay presko. Full of minerals that we need. Inana ang hulagway sa purposes ni God. Kaluto na to sa ilalom. Kay di ni mo makita sa salingkapaw lang, sa surface lang, di ka kakita sa purpose ni God. Munang kinahanglan ta og spirit nga dedicated sa Ginoo. Muna kung busy ka pirmi sa ubang mga butang, di ka kasabot, di ni mo matugkad ang tumong sa Ginoo sa imong kinabuhi. E busy maka sa ubang butang. Kaya lagi, ang tumong sa Ginoo, di na ni mo makaplagan kung paisi-isi lang ang kinabuhi. Kaluto na to sa mga pulong sa Ginoo. Muna ingon ang Bible, the purposes of a man's heart are deep waters. But a man of understanding draws them out. Ang tao nga nakasabot niini sa tumong sa Dios, unsa ka importante kini? Siya mo'y makakaos, siya mo'y makakuha sa priskong tubig sa mga tumong sa Dios sa atong kinabuhi. Ano ko ba iguhala ka no? Gigiyahan na kita sa Ginoo. Unsa ang pamadiskubrihan na ito? Naaraman dahil sa Bible. Muna nga, ang atong verse na gingon, you can make many plans. Balik sa Proverbs 19:21. Isa kay ingon Bible, you can make many plans, but the Lord's purposes will prevail. Tulo ka butang, quickly. Kadali lang ko yaha, tulo na lang gid ko. Unsay buti pasabot gud aning bersikulo ha? Para matabangan ta to discover the purpose of God. When the Bible said you can make many plans, but the Lord's purpose will prevail, number one, nga gitudlo sa tuani, that God's purpose is more important than our plans. Do you hear that? Ay, nabo ko kay istorya na? Nagduka na mo? Unsa gitudlo aning bersikulo ha? Nga ang
tumong sa Dios mas importante kaysa imong plano. Ha? Daghan kag plano, yes. Pero ang tumong sa Dios mas importante kaysa imong plano. And God is pleased when you and I discover our purpose for life and get busy of doing it. Listen to this. This is very important. God only is committed to His purpose and not to your plans. Ngano nagsulti siya ani? Many are the plans in man's heart, but my purpose will prevail, will win. Ngano nakaingon si God ana? Tungod kay si God, committed lang sa iyang purpose, dili sa imong plan. Take note about that. God is only committed to His purpose and not to your plan. That's why whatever God calls you to do, He will provide for. Nganong i-provide ni God? Kung gabuhat ka sa tumong sa Diyos. Kasi Diyos, committed si Diyos sa iyang purpose, dili sa atong plans. Ikaduhang, nakatunan nato diri, that God's purpose is more powerful than our plans. Paminaw pagayo, until God's purpose is discovered by you and me, our existence has no meaning. Walay kahulugan ang atong kinabuhi, hangtod madiskubrehan nato ang tumong sa Ginoo. Tanawa, basahon ako ang gisulti sa usa ka dato nga hari, si King Solomon. Ecclesiastes chapter 2, tanawang verse 4. Ingon ni King Solomon, ingon siya, ingon si King Solomon, sayang pagkahari ha, sayang kadato, ingon siya, I also find meaning by building huge homes for myself and by planting beautiful vineyards. I made gardens and parks, filling them with all kinds of fruit trees. I built reservoirs to collect the waters to irrigate my many flourishing grapes. I bought slaves, both men and women, and others were born into my household. I also own large herds and flocks, more than any kings who had ever lived in Jerusalem before me. I collected great sum of silver and gold, the treasures of many kings and provinces. I hired wonderful singers, both men and women, and had many beautiful concubines. I had everything a man could desire. Verse 9, so I became greater than all who had lived in Jerusalem before me, and my wisdom never failed me. Verse 10, anything I wanted, I would take. What I want, I have. I denied myself no pleasure. So pertig yung lingaw-lingaw niya. I even found great pleasure in hard work, a reward of all my labors. Verse 11, this is the conclusion. But, nakamatagod ang nagduka. But, ingon niya, sa kadaghan niyang gihimo ni King Solomon, isya, but, ingon niya, as I look at everything I had worked so hard to accomplish, it was all so meaningless, like chasing the wind. Si Solomon, kung kadato lang ang isgutan, siya na. Kung kahayahay, kalipay, kinabuhi, siya na. Pero at the end of the day, ingon Solomon, when I begin to scrutinize, when I begin to look, when I begin to examine everything I have done so hard to accomplish my plans, ingon niya, everything are meaningless. Biyaan naman mo na.
Pero ang imong dalhon dito ni atubang nimo sa Ginoo ang purpose ni God sa imong kinabuhi. Amen. That's why this is like telling us that God's purpose is powerful than our plan because it is the real source of real fulfillment. Last idea before I close. Third reason, God's purpose should come before our plans. Muna nga, ang purpose yun ni God, kinanglan mo'y una kaysa atong plano. Dili atong sarili ang mag-una. Ang God, ang purpose ni God, kinanglan mag-una sa atong kinabuhi. Nganong naabot ka ng lugar, nganong naaka ng sitwasyon na. Wala ka naabot diha. Sa imong kaugalingon ra. Purpose ni God ang nagdala sa imo. Amen? So God is telling us that our plans for life, our ideas, our dreams, our desired career, our business, our studies, etc., etc., should come first after, should come after discovering our purpose, God's purpose for our lives. Because God intended every one of us for His glory. Amen. That's why if there is one thing, one of the greatest desires of God is for you and me to discover and have a spiritual understanding what our purpose in life is. Managsoon, ayaw kalimot. Gihimo ka ni God, ngano? Para mahimaya siya. Amen? So, pag tanay mo kaugalingon, kanang imong gikugihan, nakahimaya ba si Ginoo? Kanang imong gikalingawan, nakahimaya ba si Ginoo? Muna yung pagkutana. Kung naakay tubag, anak, usually, giya na sa Espiritu Santo para mahapsay ang imong kinabuhi. Dili masayang imong panahon, dili mahimong kawang ang mga gasang gihatag ni God sa imuha, dili makulang, dili makawang ang dagkong butang giandam ni God para sa imuha. Exon, your destiny is eternity. Your destiny is eternal. Do not gamble your eternal destiny to the things that are in this life. Things in this world will pass away. But your destiny will never pass away. Amen? Find your purpose. Amen? Amen? So, muna siya nga itong i-pray karong buntag. So, I would like to ask everyone to stand, please. Hallelujah. Oh, lagan. Salamat, Lord. Kisay na dinhi, si God nag-exulti sa imuha. Mao ba, pastor, di ay? Pagkadaghan pagiday ko, guwa masabti, pastor, sa kinabuhi. Mao din ni nagkayuring na, nagkayabag na ang dagan sa akong kinabuhi. Kay kinina yung mga butang nga akong gipaningkamutan. Useless din siya, pastor. Meaningless din siya. Mao naingon sa Bible. Si Solomon mismo nag-ingon, anak. Meaningless, grabe paghago niya. Nakabot niya mga desires sa kinabuhi. Pero at the end of the day, ingon Solomon, meaningless. Why believe? Bisan pagpila ka trupi, makuha nimo sa imong dula. Dili na paitaon sa Ginoo nang abot sa panahon. Kapila ka ni champion Brad. Taon. Unsa ka kahawad Brad? Dili na paitaon sa Ginoo. Ang pangitaon sa God ni God, ang purpose niya na tuman ba nato. Amen. Para sa atong mga bisita nga na dinhi, gusto ko magpray og una sa inyo ha. Katong karon lang bitaw nakaanhi. Gusto ko mag-pray una sa imuha. Mag-pray ko nga, sugod karong adlawa kay first time na imong anhi, ang Ginoo maghari sa imong kinabuhi. Aron pareha sa tanang physicians, dungan ta, nga mo-discovery unsa gyud ang tumong sa Ginoo sa ato kinabuhi. Aron dungan sa ta nga mo-angat sa atong matag-usa nga kinabuhi, sumala sa tawag sa Ginoo. Ayaw gyud kalimot mga igsoon, physicians.
Wala ka gitawag sa Ginoo para magpakahilom ra. Wala gyud ka gitawag sa Ginoo para mag-inana lang, magpadaplin lang, magtanaw lang sa uban. Wala. Wala ka gitawag sa Ginoo para moanhilag simbahan madomingo. Moanhilag kag domingo. Wala ka gitawag sa Ginoo para ana. Kay bisan unbeliever makahimo ani, moanhig simbahan usahay. Tama? Bisan dili Christian, moanhag simbahan usahay. Magdagkot pagkandila. Oh. Bisan kinsang mga tao sa kalibutan, makahimo ani, moanhig simbahan usahay. Dili ni ang plano sa Ginoo sa tuwa. Duna siya mas labaw pa nga tumong nganong gibuhat ta niya. And that is for His glory. Manay purpose. So katong mga bisita, I ask you to bow down your head and close your eyes. Isisiyans, wala tong sa nato. Mag-pray sa kung una sa atong mga bisita. Mga bisita, kung karun ka na kanhi, please bow your head and close your eyes. I will pray for you. Okay? So una ko mag-pray sa imuha. Please, sunod aning a prayer. Okay? Mga bisita lang ha, mga bisita lang. O bisan ka tong niya din ni pero dili ka pa sigurado na tinud-anay yun gidawat ni mo si Jesus sa imong kinabuhi. Sunod, apil ani. Okay? So sa tanang mga bisita, kusgay mo tingog ina, Ginoong Jesus, akong giila ang akong pagkamakasasala. Pasaylo ako sa tanang kalapasan nga akong nahimo, bato kanimo, ug hinlui ang akong kinabuhi aron mahimo akong angayan sa kinabuhing walay katapusan. Busa, akong ablihan ang akong kasing-kasing. Dayon, sulod, gamhi ang trono sa akong kinabuhi. Aron sugod karon, ikaw na ang akong Ginoo. Ikaw na ang akong manluluwas. Ikaw na ang akong Diyos. Tabangi ako Ginoo nga akong makaplagan ang imong tumong sa akong kinabuhi. Kinhi akong pagampo in Jesus' name. Amen. Ako sa magpreha para sa atong bisita na God. Salamat kay sa among mga bisita nga niya karon nga nagsunod ani nga pagampo. Bisan gasunod sila pero kinasingkasing nila kining giampo. Akong pangamuyo Ginoo nga imong tagdon ang ilang pagpangamuyo. Tagaig bili Ginoo ang ilang pagampo karong adlawa. Nga himuon kang Dios o Ginoo sa ilang kinabuhi. Akong pagampo nga sugod karong adlawa, tipigan nimo sila Ginoo. Hangtod moabot ang panahon nga ilang makaplagan ang imong tumong alang sa ilang kinabuhi. Luwasa lakip ang ilang mga pamilya nga girepresentaan aron magmalipayon sila. Ubang sa tibuok pamilya hangtod sa kanturan. Kini akong pagampo in Jesus name. Amen. Amen. Kita tanapi sisiyan. Before we pray, atong giisang atong mga kamot, atong simbahon ng Ginoo, ato siyang giisa sa atong taliwala, samtang gaawit ang atong mga musician. Ani nga awit? Open your heart and ask the Lord, Lord, help me find my life's purpose. Come on. Hallelujah. You have placed your holy word within me. Book of truth is living in my heart. Written on each page from the beginning, there's a ground for me to play my part. For you have placed your holy word within. Truth is living in my heart. Written on each page from the beginning, there's a call for me to play my part. Here I command. Here I am.
Yes, Lord. Here am I, O God, longing, Lord, to do your will, to do your purposes. Dear God, I thank you for giving us this very important revelation, Lord, for us to understand the importance of discovering your purposes, your purpose upon our lives. Thank you, dear God, that today is the day of discovery. This is the day for us to find out the real meaning of our existence, the real meaning of being your children. And so today, dear God, we are here. We open our hearts to you in behalf of this church, Lord, in behalf of every PCCians that are here today listening to your words. I pray, dear God, that this revelation will continue lingering in our hearts wherever we go, whatever we do. Help us always, Lord, to always ask questions. Why we do this? Why we are here? What's our purpose? So that our lives will be guided accordingly, according to your will. Aron dili masayang Ginoo ang among panahon. Aron dili masayang ang among kinabuhi. Di na mo gusto ginuusikan ang mga valuable nga mga gifts, talents, and treasures that you have deposited in us, Lord God. All this because you want us to do your purpose. So this life that we have today, dear God, is not all about us, but it is about what you are about to do through us. And so, Lord, here we are, Lord, as a church. I lift up all our hearts to you today. I ask, dear God, for the touch of your Spirit. I ask, dear Lord, for the touch of your Spirit that will increase in us, Lord. Increase in us, Lord, so that we will decrease in our plans. We will increase in your purposes. And so, Lord, thank you for salamat, Lord, kay dili pa ulahi ang tanan ni ami para diskubrihon na mo ang imong katuyuan sa mong kinabuhi. Og salamat, Lord, nga tabangan mo kami. Tabangi kami, tanan, Ginoo, para mahimong mahulog, makahuluganon ang among pakinabuhi ani nga kalibutan. Ya, salamat kay Lord. Kay imong grasya magtabang sa mua. Ang imong Espiritu Santo magiya sa mua. Ang imong gahom mulukop sa among kinabuhi. Aron matag usa ka namo mahimong galamiton sa imong buluhaton. Aron daghan pang mga tao nga makaila kanimo sumala sa imong tinguha, Lord, ngang tanan maka dawat sa kaluwasan. Busa, salamat, Lord, sa imong tumong, nga imong ipaklaro gyud sa batagusan ng mga kinabuhi. Amo kang daigon, Lord, og pasalamatan sa tanan nimong pagabuhaton sa among kinabuhi. Sugod karon, Ginoo. Salamat sa dagkong butang
sa mga dagko o kahibulungang butang imong ipahitabo sa imong kinabuhi. Tungod kay among madiskubrihan ang rason nganong kami ania ani nga kalibutan. Salamat Ginoo. Amo kang daygon sa dugang kalampusan, dugang kauswagan, dugang panalangin, pagkamabungahong kinabuhi nga among madawatan gikan kanimo. Kinahimo pag-ampo in Jesus name. Amen. Atong palakpakan o kusog ang atong Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Karong adlaw, adlaw po ni para sa ato ang communion. Every first Sunday sa bulan, gahimo ta ni nga batasan, no? Aga ambitan ta sa tinapay nga simbolo sa lawas sa atong Ginoo og sa kupa nga simbolo sa dugo sa atong Ginoo. And we physicians, we understand that Jesus died for our sins. Muna nga diri sa Bible ginahinglan kita, when you do this, remember me. So ginahimo nato ni para paghinumdom sa gugma sa Ginoo. Amen? Ato bang ginahinumdom? Hinumdom ang pagkamay sa Ginoo? Now, nga nung ginasugot ang hinumduman yun ni kanunay, kay daghang mga Kristiyano, makalimot kanunay. Pag mga sinso na, makalimot na ta sa atong unang relasyon sa Ginoo. Pag mahayahay na ang kinabuhi, makalimot na ta sa grasya sa Ginoo nga mo'y nagsugod sa pagtabang sa atong kinabuhi. Mabisi na ta sa mga gagmayng mga butang niya, makalimta na nato ang mga importanteng butang. O usa sa importanteng butang nga gusto sa Ginoo di nato makalimtan, that Jesus Christ died on the cross because of our sins. And what we are thanking about to God, unsay ato ginapasalamatan sa Ginoo? Kay siya'y nipuli sa ato untang mga pag-antos. Aron, kita nga naghandom, naghinumdom, nagapasalamat sa iyang pagkamaayo, makabaton o kaharuhay sa kinabuhi. Muna nga, kung doon ay usapod kabutang, hindi nato kalimtan, na kita giluwas sa diyang si Jesus Christ namatay sa krus. Amen? Maunang, kung nahatag sa Ginoo ang iyang kinabuhi para sa atong kaluwasan, ato pud ihatag ang atong kinabuhi para sa atong kaluwasan. So ato, gyud tanan, gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi para sa atong kaluwasan. Munang kinanglan, ihatag nato ang atong kinabuhi sa iya para sa atong kaluwasan. Amen? Amen? So let us pray. Una ta mo dawat sa tinapay og sa kupa nga simbolo sa lawas og sa dugo sa atong Ginoo. Mag-ampo ta. Daghan salamat ining pribilehiyo nga makahimo kami sa pag-ambitan sa among communion karong adlaw. Amo kining ginabuhat regularly para sa paghinumdom sa imong pagtahan sa imong kinabuhi sa krus sa Kalbaryo alang sa among kaluwasan. Akong pag-ampo o Diyos nga himuon mo nimong takos sa mong pag-ambitan niini. Kung doon ang may kapakyasan nga mong nabuhat, sala sa mong matakos sa kinabuhi, I pray that God, as your servant, na nga mo'y ako Ginoo, hinluy kaming tanan. Papaa nga mong mga kalapasan, Ginoo. Ayaw lang tawa ang among kahuyangon, Ginoo. Kung din pinasikad sa imong kaluoy, Ginoo, ibubo ka na mo ang kapasayluhan sa among mga sala. Hinluoy kami, Ginoo. Arong-arong buntag, angayan kami nga mudawat sa imong panalangin. Busa na nga muya ako, Ginoo, nga ang imong gahom, imong ipasundayag sa mutaliwala. Kaysa dihang nag-ingon na imong pulong, by your stripes, we are healed. We believe it, Lord.
And so I pray kung dunay usa dinhi nga naay balatianon nga gibati sa iyang lawas karon, I pray the God nga sa among pagkaon ining tinapay nga simbolo sa imong lawas, lawas nga napuno sa labod, ug ang mga labod timaan kini sa kaayuhan sa tanang balatian, busa karon sa among panag-ambitan, among dawaton ang kaayuhan sa among balatian in Jesus name. Thank you, Lord. Hallelujah. As the Lord, we lift up our hearts to you. We lift up our hearts to you today. Lord, bless us together as we share this bounty. This we pray in Jesus' name. Amen.